Anya laki din! Bakay, simang pita pasensya ka nung naladaw ka nagawid. Nagsarsarita kami pa'y kanitatang ijidalan. Ha? Adda manin nakasupot nga inyawid mo, Punsyo? Anya ngay day ta? Makmakan bakay. Anya ngay dagito amakmakan? Nyalaki din. Kita ang amin. Lukatam day ta supot at nung makitam tilinaon na. Nan? Ha? Nagadumat a pansit, Punsyo? Win bakit? Kananta amin day ta. Kaputan na lakalaang ang mabanglis ti pansay. Mabit lang ang road, tay dasar ko iti lamisaan, lakay. Bakay, alam day tao. Ha? Tunggal sumangpet ka? Adda imot mo ang nakaplastik, Punsyo? Makan manin aday ta. Bakit? Anya ngay dagito amakmakan? Ay kitlo katam aday ta plastik. Tam nung makitam tilinaon na. Nyalaki din. Nan? Ha? Nagadumat din asuman daytoy, Punsyo? Wain bakit? Agtimpla ka man kidi ti kapita. Tay kapik man day ta asuman. Mabit lang nga rod, tagtimpla ak iti kapim, Punsyo. Ne, nagsapa kamutin ang nagpiles, Punsyo. Kun nangibulsa ka pa'y iti supot. Wain bakit? Naskin na masapa ka mapan iti papanak. Tapno makaaduak. Ha? Anya ti kayat mo asawan ang makaadu ka? Tapno makaaduak iti maalamak makan. Nyalaki din. Ay nagkapoy mo dato eh. Anya? Kasangay nga may anak ni pare ambaw. Kit agpartida iti may sa ababaw eh. Kat, inimbitaranda ka kade? Apay masapol pa'y laya. Uray man kitana ka na imbitaran. Mapanalatan tanamuak mga agpaskin da. Anya? Nagpuskul mo ti panagrup-rupam? Mapan ka asaan ka mat na imbitaran? Nyalaki din. Bakit? Man ano kumangay? Kinamuak mga ron nga dagpaskin. Kababay na ano sana ka mapan. Anya? Kampay iday. Lumabasak laang nito'y paraangan na pari ambaw. Agpadlawak. Tapno ay abandak amangan. Dayjayan ni pari ambaw. Nakita na kaon. Pare Poncho, umasidag ka dito oy. Kuna akong kahit nga abandak. Mapana kaon. Kit isaganak mo't hindi supot na pangikabilak ka dagiti makmakan. Masaya tayo may kadagaos, Pare Poncho. Inkamot mangalan iti ka nama. Mabainak samoy pari ambaw. Kababayin samoy jo. Anya kumangay ti pagbainam, Pare Poncho. Kinapudno na. Lumabas ala ko maiti paraangan niyaw. Ada magayang paskan dito, paray. Aywan, Pare Poncho. Kasangay nga minti anak ko. Aywan, pare. Nagpartiak mo ta iti may sa baboy. Taimbag lang at na pagsasangwan. Sana bali may sa lababoy ti pinarating paray. Basta laki di dakkel ababaw. Tapno ado ti karnina. Sana mo lang agbayag paray. Mga laklatan iti yawid ko akanag. Taray. Nabsogak pa'y may. Sige, Pare Poncho. Makaammo ka natan ang mapan mangala iti kanay. Agyaman na pare ambaw. Bakay, simang pita kaon. Ha? Nagbiit ka matan anapan naki-birthday, Punsyo? Win bakay. At to'y tinsupot ko amakan. Ha? Adda manan inyawid mo amakmakan? Irif mo ti daduma. Taduday tamakmakan. Agduduma aputahay. Nay, nadagsan mo't dayto ang nakasupot, Punsyo. Kitwin, tado nga rutin supot ko amakmakan dita. Nyalaki din Adda pa'y kutsara na. Apay ang nagyawid kay ti kutsara. Pasurot ti makmakan dayta bakay. Di kan sa unga sa unay ka dato yun. Hingga kidi ni desar tamangantan. Sa upela sa ucho. Mala, mabiit lang nga ron tagi da sarak, lakay. Apay nga itakalay nga sumangpay. Bakit? Malamay. Ur-uraik ti lutom amakan. Pasensyakan, Punsyo. Di magasak labiit ijay ayan datatang kananang ko. Anya tinaramid mo ijay balay daya? Nagpatulong kanyak ni nanang amang laba kadagiti kurtina da. Iso ana bayag anak.
Nagpatangdan ka kumaakin ni nanang mo. Anya, apay ko mga agpatangdanak kat nanang ko dayjay. Uray mang nanang mo. Nagtrabaho kamay. Naglaba ka iti kortina na. Tulong ko kin ni nanang dayjay, Punsyo. Saan mat anadagsan dagiti kurtina alinabaan me? Unay ka dato Di mo aramatin ti panuno mo, milay. Awanan ti librita panawain. Anya, No ayaban na ka man ni nanang mo aglama. Singiram ti bayad mo. anya. Adda dito'y ti lista ak dagiti agkasangay ita abulan dito'y lugar may. Ilis-listak kay dagiti nalaing nga agsaganan umadanon ti kasangay da. Day taon. Nigayam lanay ti agkasangay inton bigat. Ingran din da ito ti agsagana kay. Dua kalday, kun dua baboy ti pinartiday di napalabas sa tawain. Galanti mo ito. Siguradong ingran di manan ti sagana na inton bigat. Ay na, maglaki din tayo lista ito. Amok ti papanak. Punsyo, listaan samot day tabas-basaam. Wain, bakay. Anya ngay alistaan day ta? Listaan na kita kasangay akaroba. Unay mo datoin. Anya, nakalista dagiti agkasangay akaaruba? Wain, namok na kiti mapan ko pakipunsyunan. Di kalagbabain iti day tangar aramidong punsyo. Pagbainam kumangay. Uray di ka na imbitaran. Mapan ka. Anya laki din, aya. Imbitaraklatan at ibagbakit. Bakit? Saan mo tadakas tararamidan? Anya, Makan mo ti mapangko gagarain. Sa may sa, duwata mo ila mairanranog. Kang kanam mo lang na kiti sang pagkaw. unangam kababain no day talatan punsyonan ti papapanam. Bagbagay mo tinagan mo a punsyo. Gaputak kuto-kuto ka iti punsyonan. Anya laki din ni bakit aya. Nagadong amom. Di mo labsin ti mapan makipunsyon ta kababain punsyo. Sapay nagado ti iyawid mo amakmakan. Tila ibagbakam. Talagamat. Okay lang ti mapan ijay punsyonan. Basta na imbitaran ka. No saan ka na imbitaran? Saan ka mapan ta kababain? Nagadunga sa om. Anya? Kasangay mo gayam ita, lanay. Apag iso alumabasak ko man dito'y parangan niyaw. Nakita ka na ganun ti tao. Won Punsyo, gaputa da kamot langan ditoy, ingka mangalan iti kanam. Ay? Kino, kalkalpas ko na nga ni balay, lanay. Nabsugak pa mo. Sa may sa, makaumati ka na yun na karnay. Karni manan ti sindak itay balay. Aya, Ang, gaputa kasangay mau. Kun inawis na may. Ay inalatan na mga ala iti kanag, lanay. won Punsyo, makaamukan ang mangala iti kanam. Kunakman no mangan ka Punsyo, insupot mo matanda iti makmakan. Ha? Ay, mga anak ko ma. Talaga, anabsugak pa'y. Lanay. Iso nga insupot ko lang. Nagiti ka nagkuma. Kasta ka di Punsyo. Way, lanay. Ay na, nagadumanan ti sagana ma. Agdodoma aputahay. Nilakay ko, tinagastos iti kasangay ko Punsyo. Kastaya. Isumilagaya, maing grandia. Gaputa from Saudi with love. Dakkel ti sweldo nila kay mo ijay Saudi. Gaputa may nga engineer. Agawid akaw. Agyaman na kadag ito'y amakmakan. Lanay. Makmakan man ang dagiti insangput mo punsyo. Anya laki din aya. Amom lang aro din na makmakanday ta. Ibagampay lang. Una nga mauma kamutan. Kanayon latan anagapoy ti punsyonan ti kankanenta. Mauma nga. Di ka kaagyaman. Tado ti sidsidain ta. Saan ta nagumatang iti naima sa masida? Idi damo, okay lang kanyak nga agisangput ka iti makmakan. Ngam ita, mabain akon. Anya laki din aya. Anya kumangay ti pagbainam. Gaputa kuto-kuto ka iti punsyonan. Basta dagpas kan, adda kamot ijay. Nagaduma na sa umaw. Anya laki din aya. Punsyo ka talaga ang nausam iti punsyonan. Listaan man nanday takit kita ang punsyo. Way, milay. Talumit tingal daw sa anak anapan nakipunsyaw. Ay na punsyo, day talatan ti into naram.
Adamot igatang ta itinaimas asidaan tano kayat ta. Dumalat ta, bakay. Anya ti duma asasawam dita. Duma ti magatang ngam iti saan. Nem imas tay maiyawid at araw na naggapo iti punsyonan. Anya? Kit talaga, may mili. Mailibre pa iti kananta. Iswa kita mananaimbag dito listak. No asino tagkasangay ita akaro ba? Na, nagatidugan day ta alistaan tagkasangay punsyo. Wen tatunggal adag kasangay. Ilislistak. Tapno jak malipatan. Sino ayang agpaiso tag-birthday manay? Daytaw ninanais ka magayam tagkasangay inton sumarunong aldaw. Di ka mapmapan punsyo. Kababain no saan ka na imbitaran. Anya laki din na ya. Di naman labdan. Tada ito'y ti pagayata. Milay. Pare Ponsyo, adda kamat dito'y paraangan na pumanag na. Apay ka day? Parembaw. Saan ka di nga itati kasangay ninanais ka? Jak masigurado, pare Ponsyo. Apay aya adamdamagay. Umayak ko maki-birthday. Parembaw. Nukas pangarigan ta kasangay na ita. Ay ket orayan tayo nga gimbitar da. Ta kababain, no mapantayo a para kadakwada laang ti sagana. Kuray saan da nagimbitar Mapantayo latta. Parembaw. Manumula di ka ng tayo ngay. Ay no siya, mabainak, pare Ponsyo. Kasanaon, no basit la di sagana da. Nabasit ti sagana. Pagbabasitan Pagbibingayan. Parembaw. Kasjay. Anya laki din. Ulitag, pare Ponsyo, mabainak amapan no sa anak na imbitaran. Anya laki din. Parembaw. Pagbainam kumangay. Kat saan ka mga agar-aramid iti krimen. Iso nga awan ti rumbang pagbainam. Parembaw. Dagitila ang asidag akakabagyan tayo ti inawis ta iti kasangay kaw. Tabasit laang ti sagana. Ay, wen, bakit? Tinapatag, ada sagana ita kasangay mo. Sa bagay mo't kitdi Ha? Apay, iska. Nimot punsyaw di agisupsupot iti makan lakay. Ha? Huwanyag pa isaw. Saan tamot nga inimbitaran day tataw? Ngam apay nga da di tao ikat agisupsupot pa yan iti makmakan? Ha? Payman! Happy birthday kini nanais ka. Tata Kulas. Happy birthday, Tarupam! Anay ko. Dinanog na muteng. Tata Kulas. Nagposkol ti pa nagrup-rupam, Ponsyaw! Inawis da kaya nga umay nitoy? Nagisupot ka pa yan kadagiti magmakan? Kat nagbasit ti sagana may para laang kadagiti kakabagyak? Pasensya kayo. Tata Kulas. Isubli kong dagiti makmakang nga insupok ka. Saanayin! Kukwa mong dagita! Salbag ka! Agyaman ang araw. Tata Kulas. Talaga nagpuskol ti rupa makaruba! Tiyamom nga ta, kat jak amo ti aramid mo. Tapno adda sukat dagiti inalam amakmakan. Daytoy nga rod ti ipabalon ko ken ka! Daytak ti rumbang ken ka! Salbag ka! Gunggunam punsyo. Nagkapetan dagiti matam. Ken limtag pa yan day ta nagpuskol asobil mo. Bagat! Dandanin di mo maungap day tangiwat mo. Gapo iti mading aramid mo. Nagkunangamin ken ka nga inka inakukos dagiti makan. Ket apag isulaang ti sagana da Tata Kulas. Ay, kababain day ito nga inaramid mo. Iso nga agnakam ka. Day ti maganab ti kuto-kuto iti punsyonan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.